Bisan kon holiday, gipadayon sa Land Transportation Office ang pag-release sa plaka sa mga sakinan. Sa ilang opisina sa Barangay Subang Dako, Mandawi City, mituyo pag-adto ang mga vehicle owners. Hinoon mas minus ang mga tao karon itandi sa miaging mga adlaw nga daso kaayo. May ubang mga tag-iya nga nalibog sa pag-claim kay ang ubang plaka na distribute na usab ngadto sa mga dealer sa sakinan. May pahibaw si LTO Regional Director Glenn Galario nga manakop na sila sugod sunod simana. Kinialang sa mga migamit gihapon sa temporary plate sa mga sakinan. Padayon nilang gidasig ang mga tao nga mo-claim na sa ilang mga plaka. Usa sa hinabi sa Balitang Bisdak, musiyam na katuig ang iyang motorsiklo ug karon pa niya nakuha ang iyang plaka. Oh, dakop kilisod sad baya. Follow sa tasakuan. Siguro na lang yun. Yes, sir. Tanaw ni mo okay ra ang proseso. Oh, okay ra man. Kuan lang sa ko nga. Isaak de la Victoria. Namasin. Isaak de la Victoria. Kuan 2016. Nya karon pa na kuan. Karon pa. Oh. Isaak Ay na lang sir de no la kay Victoria. manakop na ra pa kuno. Lagi. Mao gikuyawan sa ko.